Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasap kani. Maimbuntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Kita karon nagasaulog sa kapistahan ni Santo Tomas de Villanueva, obispo ug patron sa mga estudyante sa Orden ni San Agustin. Ug niining santos nga misa mga igsoon ko diha ni Kristo, atong iapil sa atong mga pangaliya, ang mga intensyon sa atong Santo Papa para sa pagbag-o sa mga makasasala, para sa kapahulayang dayon sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, sa mga biktima sang linog, ug para sa mga intensyon sa mga pilgrims o deboto ni Señor Santo Niño. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami narasala kanimo, o naharap sa imo kaalo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugalain sa iyang mga tao, di sa yuta, Ginoong Israel ng hari. Dis apakan makagagarusa, kananan ng kasibak kami kabino. Nagpasalamat kami kanimo, naagadayin kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, pugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos Lord, sa Diya nagawagta, sa sala sa kalibutan. Karo'y ikaw nagalingkod sa sa Amahan. Dapat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang sa Diyos, ikaw lamang Ginoo.
Jesucristo, upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ipadala sa imong simbahan ang mga magbalantay nga may mga kasing-kasing nga puno sa gugma, ug may mga salabutan nga linamdagan sa kahibalo, sama ni Santo Tomas de Villanueva, himua nga magdasig unta sila kanamo sa pagpangita sa kinaadman, nga mahimong mga kahimanan sa Ebanghelyo sa gugma. Kiniamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Sa Ginoo. Salamat sa bulahan ang nataha sa Ginoo ug nalipay sa iyahang mga pulong, pagagamhanan sa kalibutan
Kangit-ngit mo banag-banag ang kahayag alang sa mga maayo o maluluyon o tarong ang nagpahulam sa kaugalingon kapuputon magkinabuhi sa kangayan ug sa katarong. Siya mo palo sa iyang maayong pamata. Kay ang tarong dili matarong handumon siya o higugmaon sa hangtod dili siya malisang sa daotang mga tao ligo ng kasing-kasing nga nagasalig sa Ginoo ang matinabangon sa kabos nagpahulam sa Dios ug siya mo balos sa iyang maayong binuhatan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo ng hatabong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa dalan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanin, Kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ka o Ginoo. Pag-amping nga dili mo magpasundayag sa katawhan sa inyong katarong. Kung inyo ning himuon, dili mo makabaton og bisag usa gikan sa inyong amahan sa langit. Kung maihatag mo sa kabus, ay banha ingon sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon, sulod sa mga sinagoga o kadalanan, aron dayigon sa mga tao. Makapaniguro ko ninyo nga gigantihan na sila sa angay. Kung doon na mo'y ihatag sa kabus, ayag, pahibalua, ang walang kamot sa gibuhat sa tuo, aron ang inyong gasa magpabiling tinago. Ang inyong amahan nga nagtanaw, muganti ninyo sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa makausapa, mayong buntag kanatong tanan. Naglinog na naman. Oy, ampo nato sa Ginoo nga mawala na ang linog. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mga igsuon, karong adlaw sa kugiingon ganina, nagsaulog ta sa kapistahan sa usa ka Agustino nga santo or santos nga tinud-anay gayud nga nabuhi alang sa simbahan sa Dios ug para sa mga kabos. Si Santo Tomas de Villanueva, usa ka obispo nga dili gusto og palasyo, dili gusto og dungog, kundi ang iyang kasing-kasing naa kanunay sa mga kabos ug sa mga nanginahanlan. Siya gitawag nga amahan sa mga kabos ug ana may literature no sa
sa mga Agustinians nga siya man gitawag nga alms giver of God, no? Tagahatag og limos sa Dios. Ug kung atong tan-awon ug subayo ng iyang kinabuhi, murag makaingon tang nga napapanahon gyud kaayo ang iyang ehemplo sa atong kalibutan. Kay sa kalibutan nato karon, daghan ang nag-antos sa kalisod ug gutom, kasakit ug kapobrehon, samtang ang uban sobra na kaayo ang ilang nadawat ug manguha pagani sa kamakabdangan sa uban. Apan no, bisan daghan ang ilaha, dili ganahan muhatag ug mutabang sa uban. Sa unang pagbasa, gipahinumduman ta ni San Pablo. Siya niingon, no, referring to Christ. Bisag adunahan siya, nagpakaubos siya aron maadunahan mo pinaagi sa iyang kakabos. Mga igsuon, si Jesus anak sa Dios, adunahan sa langit. Apan siya nahimong tawo, sa kalibutan isip isa ka kabus, isa ka pobre. Wala siya'y balay na tawo sa pasungan, ug nagsalig lang sa mga maluluyon ug manginggatagon. Nganong buhaton ni Jesus kini? Ngano man iyaning gibuhat? Kay gusto niya nga ang iyang kaluoy ug gugma maoy aton mangin bahandi. Gusto niya nga kita makakaton nga ang tinuod nga bahandi dili ang kwarta, kundi ang kasing-kasing nga mangingatagon, ang kasing-kasing nga kamao maluoy ug buhatag sa mga nanginahanlan. Sa Ebanghelyo, giingnan kita ni Jesus, ayaw magpasundayag sa katawhan sa inyong katarong. Karon mga igsuon, sa atong panahon, uso ang mga pag-post sa social media kung muhatag og donasyon, mutabang og proyekto ug maghatag sa kabus. Dili man dautan ang pag-inspire sa uban, apan pahimangno ni Jesus kung ang motibo sa imong paghatag maulang aron dayigon ka, sayang. Sayang kay ang maong buhat, sa maong buhat wala kay madawat nga gadti ngadto sa imong amahan sa langit. Ang tinuod nga pagkamaayo, buhaton bisan walay makakita. Ang imong tuong kamot, dili na kinahanglan magpabalos sa wala. Basta buhat lang sa maayo, kay ang Ginoo mismo ang nakakita ug mugabalos sa imuha. Si Santo Tomas dili lang muhatag, no? Ang iyang kinabuhi maugayod ang pagtabang. Bilang usa ka obispo, anaa siya'y lingkuranan. No? Pero ang iyang lamesa, gipuno niya og pagkaon para sa mga kabus. Ang iyang kwarta, iyang gigamit, dili sa pagpalit og bulawan og malahalon nga sinina, kundili para nga mapakaon ang walay makaon, may kapuy-an ang walay mapuy-an,
ug matambalan ang mga masakiton. Mao kini ang pangutana para kanato mga igsuon. Sa ginagmay nga paagi, makasunod ba sa ta sa kinabuhi ni Santo Tomas? Sa iyang mga buhat nga Dios nun ug buhat sa Ginoo? Naabakay gamit nga wa na nimo magamit sa pila ka buwan o pila ka bulan? Huna-hunaa, basin dili na para nimo. Naglisod na baka huna-huna kung asa nimo gamiton ang imong kwarta. Basin na ay mga gigutom sa imong palibot nga imong kinahanglan busgon. Sa katapusan, mga igsuon, ang mga kabtangan nga naa nato karon, dili kini nato madala ngadto sa langit. Pero pwede nato gamiton pinaagi sa buhat sa kaayo, sa pagtabang sa uban, aron maangkon nato ang langit ug makauban ang Dios nga bisan adunahan gipili mangin kabos aron kita makadawat sa iyang mga bahandi nga dili kaya dauton sa kalibutan, bahandi nga makahatag ug way katapusan nga kalipay. Mga igsuon, daghan sa atong palibot karon ang nanginahanglan. Dili lang og pagkaon o kwarta, kundi pagtagad, pagpakabana, ug pagpakita nga sila importante. Busa, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kinsa sa akong palibot ang nanginahanlan og tabang. Sa akong pamilya, sa simbahan o komunidad, asa ko makahatag sa akong panahon, gugma o gamay nga tabang. Ang pagkakabus ni Kristo mao ang naghatag nato og kinabuhi. Ang pagkamangingatagon ni Santo Tomas mao ang nagpakita kanato unsaon nato pagkinabuhi sa kalibutan sama ni Kristo. Mga igsuon, dili tatanan dato, apan ang tanang tawo makahatag. Sa gisulat sa Second Plenary Council of the Philippines, PCP2, nag-ingon ang council nga walay dato nga wala nagakinahanglan ug walay pobre or walay kabus nga dili makahatag. Dili lang kwarta ang atong kinahanglan aron makatabang. Makahatag ta og oras, paghigugma, pagtabang, pagampo ug pagbati nga ang uban nga sama kanato importante. Ayaw paghulat nga magdaghan ang imo mga kabtangan para ikaw makahatag. Stugdi sa ginagmay ug ang Ginoo nga nakakita sa tanang butang muhatag usab kanimo sa imong gikinahanglan. Hinaot nga si Santo Tomas de Villanueva magampo kanato nga kitang tanan mamahimong mga alagad sa kabus sama kaniya, sama sa atong Ginoo. Amen. Amen. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Palihog manindog. Nangandoy si Santo Tomas de Villanueva nga mualagad sa Dios sa yanong paagi isip usa ka prailing Agustino.
Apan gitawag siya sa Dios nga mosunod usab kang San Agustin sa pag-alagad isip usa ka obispo. Magampo kita nga sa Dios nga pinaagi sa mga panig-ingnan ug pangalian ni Santo Tomas, makatuman kita sa atong mga katungdanan, sa atong katilingban ug sa simbahan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, ilabi na kang Leo, atong Santo Papa, atong obispo, ug sa tanang kaparian, nga sila magkinabuhi sa kayano ug sa tiunay nga pag-alagad sa Dios ug sa iyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga anaa sa serbisyo publiko, nga mahatagan nila og prioridad ang mga kabus ug mga nanginahanglan, sama ni Santo Tomas nga gitawag nga amahan sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang sakop sa pamilyang Agustino, nga magpabilin silang matinud-anon sa ilang mga panaad o sa pagtuman sa ilang hiniusang pagkinabuhi, sumala sa gipangandoy ni San Agustin o gipuy-an ni Santo Tomas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga magtutudlo ug mga estudyante, nga ang paghigugma ni San Tomas alang sa mga pagtuon, makaparasig kanila sa pagpaambit sa kahibalo o sa pagkaton sa tanang kamatuuran, kaalam o sa tanang mga butang nga maayo, Dios non o Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kabahin sa mga charitable institutions, ilabi na sa mga donors o sponsors, nga ang ilang apostolado makatampo sa paghupay sa mga kabus o sa pagpalambo sa hustisya o kalinaw sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanatong tanan nga mailhan unta nato si Kristo diha sa mga kabus ug timawa sa atong palibot ug aron matabangan nato sila kutob sa atong makaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga unta magmatinud-anon kita sa atong mga buluhaton sa pagampo ug sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mitaliwan na nga ang kahayag sa nabanhong manluluwas mudanag kanila o mupuno kanila sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Sa hilom diha sa atong mga kasing-kasing, atong ihalad sa Dios ang atong personal o komunal nga mga intensyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, patalinghugi patalinghugi kami. kami. Dios among amahan, si Santo Tomas, madagayaon nga mitubag sa mga panginahanglan sa iyang panon, ilabi na sa mga kabus, samtang matinud-anon nga nagtuman sa iyang tawag isip pari nga Agustino. Ang iyang pagkabalaan mamahimo unta nga sumbanan kanamong tanan, samtang naninguha kami sa pagpuyo diha sa imong gugma, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabuhi, alang sa pagdayeng paghimayas sa iyang ngalan, alang sa mga kapusulanos tibuok na iyong santos nga simbahan. Ginoo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad kanimo, niining pangili ni Santo Tomas de Villanueva, maglamdag sa among kinabuhi, uban sa imong kinaadman, ug magpalambo sa among kinaadman, uban sa imong kinabuhi.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo, Maala sa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nang ibayaw at sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay o mataro, Angay ug matarong gayod, sibo ug makaluwas, nga kami sa kanunay magpasalamat ug magdayeg kanimo, santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha ni Santo Tomas de Villanueva, gihatagan mo kami ug sumbanan sa usa ka maayong magbalantay ug tinuod nga igsuon, nga nagpadayag sa imong mahigugmaong pagpakabana alang sa tanan. Sa iyang kinabuhi sama sa usa ka salamin, imong gipakita kanamo ang kinabuhi nga angay namong puy-an. Sa iyang pagtulunan imo kaming gipahinumduman sa maayong balita sa ebanghelyo. Siya ang imong manulunda nga gipadala aron pagtultol kanamo balik sa kinasingkasing nga espirituhanong kinabuhi, diha gayud sa dambana sa kamatuoran. Iya kaming gitudluan sa pagkamatinumanon sa lamdag sa imong mahigugmaong espiritu, diha sa paghinlo sa among kasing-kasing ug pag-ukab sa tuburan sa gugma nga naghiusa kanamo isip usa ka lawas diha ni Kristo. Usa ka panaghiusa sa hunahuna ug kasing-kasing, diha kanimo nga maura ang tinuod nga amahan sa tanan. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel sa langit, nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuman, puno ang langit o ang yuta, sa imong ibaya. Usana, Usana, sa kaitasan, daigul ang nagalagi sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana, sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus upang kabayaw luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga manginghimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, kay San Agustin ug Santa Monica, kay Santo Tomas de Villanueva, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, tiha kaniya. Gihatangan hamak kanimo magagagaw nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo parang harian, ahanggang tugaan himaya, hanggang sa kahaturan. Amen, amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibos sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap kani. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Pudar sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka, manluy ka, kanaan mo. Pudar sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka, manluy ka, kanaan mo. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kaligidaan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Dios nga gamhanan sa tanan pinaagi sa among pagkigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia magsunod kanunay sa panig-ingnan ni Santo Tomas de Villanueva. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami o sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga kadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among makasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo. Tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon.
nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailobon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang santo ninyo, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senior Santo ninyo sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha makalibog og mga panulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo ninyo, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga ang among mga kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo ninyo, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo ninyo, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo ninyo, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaon. Santo ninyo, tabangi kami. Magampo kita. O Senior Santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami mohunong sa pagdayig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mo biya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o kinabang, aron kami magdayig kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mayasab ko niyo. Gido ko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, gihatagan mo kamig daghan nga higala diha sa langit. Pinaagi sa ilang pag-ampo, nagasalig kami nga bantayan mo kami kanunay, ug punon mo ang among kasing-kasing sa imong gugma. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!